Usa sa tulo ka mga kawani sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City nga nagkuryentihan samtang nagtaod og Christmas tree sa barangay niadtong Nobyembre 2019. Mireklamong gius-usan ang iyang sweldo. Isip driver sa barangay o giundang usab ang ayuda. Si Luan meron din sa report. Gipakita ni Nanding Lamban ang uwat siyang likod nga diriyot mikutlo sa iyang kinabuhi. Nobyembre 15, 2019, dihang nagtaod sila sa Christmas tree sa Barangay Basak, uban ang duha ka mga kawani sa barangay nga sila si Loreto Sancho o Rosendo Cañado, apan nasabod nila ang high tension wire, hinungdan nga nangalandig sila sa tambalanan. Naluwas man si Fernando sa kamatayon, apan naapektuhan ang iyang panghuna-huna. Salamaton ako sa atong langit ng amahan, matagkaroon ko niya sa sunod pang mga katuigan. Kini tanan mahan ako ibilin sa langit ng amahan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Uban ang iyang asawa, midangop sila kang Mayor Junard Ahong Chan aron makapangayo og tabang. Matod sa asawa, napuliki sila karon pagpangita og panginabuhian kay gawas nga gius-usan ang sweldo sa iyang bana, gihunong na usab ang ayuda sa barangay og ni Congresswoman Paz Radaza. Apan gipasabot ni Basak Barangay Captain Isabelito Daynarla nga giabagatanan sa barangay. Inabaga ni Congressman Radaza ang tanang gastuhan sa tambalanan ug ayuda ngadto sa tulo ka mga biktima. Gani samtang na hospital pa si Ferdinand, nagpadayon ang sweldo ni ini nga 6,000 pesos matag buwan hangtod niadtong Hunyo 2020. Apan pagkasunod buwan, gipaubsa na kini sa kapitan ngadto sa 2,000 pesos kay wa na kini trabaho ini Nanding. Nakasabot si Mampas nga murag ni grabe naman ang asawa og pangayo. So ang gibuhat ni hangyo si Mampas nga sa itong buhaton na nilakap. So ako lang gingnan tagay lagbugas ma'am. Gihimakak ni Daynarla ang pasangil nga gihunong ang ayuda. Samtang isip abag gihatagan sa mayor o bugas, mga dilata, cash ug trabaho ang asawa ni Nanding. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisdak.